Kalood mo naw. Wala ko niluodog naw. Pero gilamian kag maayo. Kapuloan pa man gani nimo. Sama pwede dili malamian ato nga gitimplahan mabukan ng grupo. O di gilamian ka. Naawa ko naglalis na ning pamilya ha oh. Mao na kung dili hinimbagod. So karon kay adlong Domingo maadto so man magbalik ko. May lag na mong minaw sa kwaro noy. Puro si Perino man yo. Oy Perino, mayong udto. Uy, mayong udto pastor. Kumusta na mga pastor? Pwede ta ka walihan ka dali kay para makabalo po ko sa mga pulong sa kinahitasan ba. Pastor. Ili lang sa ko anak kay muwarta sa koron. Unsa naman yung mga tao ron oy balibara naman nunta. So nagunsa naman ka diri kung nangwarta ka. Dili din kawayan day. Ibaligyan ko ni para mahimo ng kural. Ayo jud mo palusot oh. Sige dili na po ko kadugay ug dili po ko makapugos nimo kay kung di ka maminaw nara guna nimo kung nangwarta ka. So Perino mo hinaynes ako. Sige pastor. Paglakaw na, mangilad na po ka sa unahan. Uy, namo tong batang sipat diri oh. Putanon daw na ako nag-asayang ginikanan kaya akong walihan. Dong, asa mong mama dong? Hey! Oy, pastor! Pastor bitaw, asa mong ginikanan? Wala man kong ginikanan. Katawo ba na ka nagkalibutan na o wa ka ginikanan? Yanto rong kadre nagsinamok sa kuha. Sinamok. Asa mong mama ba? Mama ni mo ba? Wala kay mama no. Wala kay mama, papa na lang. Papa, asa mong papa? Wala po kay papa. Ay nausap na yung mata. Di pagkatao ba na ka nagkalibutan na wala kay ginikanan? Mong papa ag mama. Buhaton man yung ka. Wala makagunggoy niya. Nagadako ray mong ulo pastor wala kay mama. Kabad mo ba mata ka eh? Pero di na ta kapansinon eh. Mulakaw na lang ko. Sayang ra ka sa oras. Lakaw ray ka pungkong ka. Wa ko nasugon na niadto ka dire. Mutibad-tibad yung baba oh. Na. Ikaw na ba? Huwag nyo ka nagaingon nga. Nangutang na ka ng tindahan. Ulaw kayo dire. Sige, paningil ang mga tindira dire. Nya, huwag ko ikabayan. Ay nago si igaw-yaw di alam. Gikaon man po nato na. Okay ra lagi na sa tindahan. Naapoy naningil dire. Arawan daw to. Nya, asa man to ni Mugi gamit ang kwarta. Unsa nitong ipamalit akong lotion? Nakagamit man kay kato? Lotion, makakagit maganito. Tanawa kong panit. Nakarasis. Kasi sa mutay magani ka tungod ato akong lotion. Mute. Namute lagi pero apa-apa mo ni. Ay sig bagot-bot mil layasan taga karon. Sos, giadlok ko ni mo layas. Wa ko nahadlok. Tadyakan tanoon ti karon. Tadyaki da mura pagkagwa ka pa mulo sa kuha. Hilamian mangani ka. Lami lagi kung mahubog ko. Pero dili ko hubog. Kalood mo naw. Wala ko niluodog naw. Pero gilamian kag maayo. Kapuloan pa mangani nimo. Sama pwede dili malamian ato nga gitimplahan mabukan ng grupo. O di gilamian ka. Naawa ko naglalis na ning pamilya ha oh. Mao na kung dili hinimbagod. Tambagan ko ni para mabutangan ni kalinaw nilang mga kasing-kasing ug ilang mga panghuna-huna. Hoy! Kisa man to? O murag maningil na po na si mong utang ba? Hoy mga igsoon ko. Wala ka rin yung kainis sa iyong ulo. Uy si pastor man day ni. Isuka ba nimo? Dili manggod kay nagalis na mo sa mong partner ba niya? Ang akong tambag ra magud ninyo, panulod na nimog simbahan taga Domingo kay para mahiluna na inyo mga kalag ug inyo mga panghuna-huna. Gano namatay nami? Kay nahilo na amo kalag. Di mo, imong partner raw tamag-tamag yo kuyo kay bakba ba. Na ganiyara ko tinambag ani pastor. Pasig matadyakan ko noon ni ron. Aw, dili ko na pwede mo ay pud gamitik pasakit na mong partner. Istoryahon na gyud na siya ang angaya na. Ilaw na pastor, istoryahon apilon pa ta karon. Ay galasgaw man tingali mo tambagan ni noon. Di man nun mo muminaw. Ikaw pastor ba ganina ra ko naglagot mo. Galasgaw ning bayanan eh. Impas dili ra ba ni mapungan akong asawa kung maunay masuko. Dili kaya nimo akong gilabay nga galon. Kalig-silig, gukdon ta karon.